O pa na. Pakasilang ang adlaw. It's me again, Super Migubay, and welcome back to my YouTube channel. And for this vlog is buntag sayo ron, nagsuri-suri ko deres amo ang kuan palibot. So, perpam ang among buhaton karon ni Papa is nanguha mi og bunga. Nanguha mi og bunga kay iyang ibiyahe. Usa ning kaning bunga ingredients ni siya sa kanang mama bahtilad. Wow! Dagdag na yay! Hulog. Ha? So magkuha na ko super pa magkuha na ko og bunga. Agay kadang hakagingking, my goodness, samad ta diha ron. Malas ra gyud. Pero ho malas ulit ka dahil hanap rin kahoy dede ako. Ay na din makahoy ari oh. Wala rin ko pwede ng siga. Magaan ko na dabo. Hindi nga nagkaramburan. So super super pa mo. Super pa mo nga ko dahil yan ay. Ay kagingking daghan kay manguha na ko bunga. Super farm. Mao ni ang bunga among gikuha kana siya oh. Kana amo na siya bunga nga among gikuha. Dire. Ni siya bunga, bula batang ni siya sa tilaran. Abrihan. Ayun si Papa. Si Papa mo na siya magdugit-dugit. Magpunpon. Then among mga doge. Si Ibana og si Domrak. Tuy. Tuy. Ang among sapa dere daghan lagi na. Cuma siya bunga super pam, bunga. Simdugi. So ako na ako ano ng uban. Ako ano ng Papa. Saan yung patigya tayo pa? Mario. Katagpila dito kung ano na eh? Mario, mahal. Si Pinta. Tara. Uy. Uy. Gila nga. Pila daw ni kabuktanan. Sobran ni. Ano ni? Ada ko ang tapis ka po. So super pa mo ni among sapa dire oh. Hinay na ka siya tubig. Hinay na ka siya agi. Dapat ari mo sapa po na siya super pan pero kuyaw na siya naisawa diha. Si Ibana. Daghan na siya po. Ano siya? Ano ni? Nakuha na. Nang kuan kuan ba ka nang sayamog. Yamog na iro na mong hilig kay mo tusnog tubig. Dumrak. Hilig siya tubig. Ano si Ibana bali na sakiat kayo. Sumarater. Nahuman na jumig panguha og bunga. Muni ang bunga oh, ang bunga. Muni ang bunga gisulod sa sako. Ya ako nang pass no kay ipon na siya sa balay.
manggatos. Hundreds. So, mo na gito siya super farm na kuha na may bunga, then daghan na. Kay si Papa magtrabaho man sa lungsod niya. Napod siya mga suki dito, iya pong dadaan. Yang dadaan din. Ano, baligyan na yun. Ikuha na sa mga tao para magtelad. Telad more. Ang mga ibaligyan niya, wala naman may nagsugyot nga. Ana, depende na sa tao. Diba? As long as makakita lang og kwarta. Ay, man kita kwarta ang panahon na. Kutasa. Sayang buntag pa na super farm oh. Pa na. Pakasilang ang adlaw. May akong gamay maisan. Gamay kay maisan. Paano na ako. Ako kay sakit akong likod. So, maroon siya super farm and